Niya din si Fernando Amplayo Dagok, wala man na nagtuon sa Bible ang leader sa Kapa. Kay ingon siya, wala na daw bautismo, layo jud kaayo sa kamatuoran, Pastor. Tinunay, John. Kung gusto mo mahibulo, adto ang akong Facebook account, ako na siyang gipost dito. Mato pa niya nga ang Seventh-day Adventist wala marehistro, unya anong dili kuno bautismuhan katong mga kandidato nga iya sa Kapa, kung wata kabalon say background ato, basig wasan to ma-Bible studyhan, nganong mangi bautismuhan man nga gidali-dali unya wala makapasar sa church board. Naingon din siya nga wala naman na bautismo. Igsoon, wag yung ko kabasa sa Biblia nga wala na bautismo. Kung wala na bautismo, sumusugo ba si Ginoong Hesus? Mateo 28. Atong tanahon, walang siya kasabot sa balang kasulatan. Mateo 28:19. Busa panglakaw kamo o himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga magatudlo sa tanan nga akong gisukan ninyo o tanawa ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Question, natapos na ba ang kapanahunan aron wala na'y bautismo? Ingana magud mga pinagad isa na to babasol kay wala ba ka graduate, no? Kana magud ang founder ni Legson nag-eskwela sa theology sa Seventh-day Adventist pero wala makagraduate, no? So ato lang mapasaylo sa bigsoon nga kakulang baya sa hibalo, mabitaw nga sa usayas na giyon akong nga katawan nga laglag tungod sa kakulang sa hibalo. Ang ato dili man tagapanaway pero dili lang unta mag-broadcast sa kahanginan kay basig masayop. Wala man ko nagadaot sa iyaha, siya magoy nag-una og pagpangdaot sa Seventh-day Adventist. Igo lang ta gapanubag sa balaang nga kasulatan.